Salamat kaayo kaninyong tanan nga nagsuportar, nagtabang, nagkooperar sa atong magmalampuson sa lansing sa Higalaay Festival. Salamat kaayo sa tanan. Salamat sabko sa atong mga negosyante, sa nagkalaing mga sponsors, pribado man o publiko, o mga gagmay o dagko nga patigayon sa atong dakbayan nga sa unang higayon gipakita nila ang ilang pagkamatinud-anon nga pagsuportar sa kasaulugan sa atong kapistahan nga nagpaila nga misalig ug nagalaom sila sa kagamhanan sa dakbayan. Salamat kaayo kaninyong tanan. Og pasalamat pug ko nga sa unang higayon sunod sa 30 ka tuig nga kanunay nagatubag, nagatabang sa mga panahon nga adunay kalamidad sama sa sunog, naa ang atong Filipino-Chinese Fire Brigade nagboluntaryo, nagtabang og karon panghigayuna gitagaan sila sa kagamhanan sa dakbayan sa ilang dalaygon nga mga tabang. Salamat kaayo kaninyo nga sa unang higayon ang kagamhanan sa dakbayan wala makalimot sa inyong talagsaong kakugi. Dili lamang sa pagtabang sa pagpugong o pakgang sa mga sunog, kundili sa inyong tawhanong programa, kanang bloodletting, paghatag, pag-apod-apod sa mga bililhong mga batakang serbisyo o paghatag og tunghaan nga nagkinahanglan sa atong kabaranggayan. Salamat kaayo kaninyo, Filipino-Chinese Fire Brigade Volunteers. Salamat kaayo, hinaot inyong gidawat ang among pagpasalamat o pagpahalipay o unta dili kamo malaayan sa pagtabang sa atong mga katawhan. Dili man ang pagtabang sa kagamhanan ng inyong tinguha, kundili ang pagtabang sa mga katawhan nga maoy pinakabililhon o pinakaimportante kay kang katawhan mao ang dugukan nato sa atong pagpangalagan. Salamat kayo sa mga batanon, maanyag, matahom nga umaabot nga Miss Cagayan 2024. Salamat, Madam Gigi Go. Ikaw bagyo'y nagpili ani nila. Kamu tanan mananaog. Wala ko'y nakitaan nga napildi. Walay nakita. Dili importante ang kadaugan o kadungganan. Ang importante nga sa inyong pagsalmot, malipayon kaayo mo o nagpaila nga ang dakbayan sa Cagayan de Oro, dili lamang sa dakbayan sa mahigalaong panaghigalaay apan, bulawanong panaghigalaay apan, puy-anan sa mga matahom ug maanyag nga dakbayan. Salamat kaayo kanini. Dili lang ko mapagarbuhon kundili mismo ang inyong mga ginikanan malipayon ug pagaparbuhon nga nakabaton sila sa usa ka maanyag ug matahom nga anak. Salamat kaayo kanini. Dili importante ang kadaugan apan paghatag og kahigayunan sa inyong kagaulingon nga nianang maong pagsalmot mulambok ang inyong personalidad sa inyong pagdako hantud kamo makabot ang maong kalampusan. Panggaa ug atimana ang inyong talagsaong kaanyag nagihatag sa Ginoo. Okay? Salamat kaayo sa tanan. Og ang 3,000 ka
3,000 pesos nga uniform allowance ninyo. Maoray gipaabot. Dili na mahimo ang inyong uniform allowance tungod kay third quarter na. Apan, i-download ninyo, ay download na to, apil na sa inyong sweldo, dugang sa inyong kasaulugan sa kapistahan sa tunod simana. I-download na lang. Kay sayang kaayo ang uniforme nga katapusan o duha na lang ka quarter. Sa sunod tuig na lang ang atong bagong uniforme. So i-download ang 3,000 para idugang sa inyong kasaulugan sa kapistahan. So ayaw mo kabalaka nga nawala na ba o gitiway, wala. I-download na sa inyong tagsa-tagsa kaitiing. So, unsa pa may angay natong buhaton nga akong ihangyo kundili ang atong pagsuportar, pagtabang, kooperasyon sa atong usa ka bulan nga hinigalaay festival. Salamat kaayo sa tanan. Sa gipakita ninyo ni atong miaging Biyernes nga tanan nagmalipayon. Pasalamat ko sa buhatan sa atong kapulisan nga gipanguluhan ni Colonel Radam, sa Uro Task Force nga gipanguluhan ni Colonel Monda, sa atong tanang medical team, sa atong CDRRMD nga gipangaluhan ni Mr. Nick Habagat, ug sa nagpahapsay usab sa dagan sa trapiko sa RTE nga gipangaluhan ni Engineer Oclaret, sa tanang mitabang, sa tanang misuportar ang atong kasundaluhan, sa buhatan sa BEP, sa buhatan sa DILG, tanan nagtimbayayong og nagkahiusa aron masadya, mabulokon, malinawon ang maong paglusad sa Higalaay Festival. Ug labaw sa tanan ang makanunayong pagsuportar sa atong Vice Mayor Bibot Rodriguez uban sa membro sa 20th City Council. Salamat kaayo kaninyong tanan ug sa mga katawan nga makanunayong nagsuportar, nagtabang ug gipakita nila ang ilang talagsaon ug dalaygon nga panaghiusa o kooperasyon. Hinaot unta magapadayon kana kay maura ang atong kalipay. Dili lamang ang batakang serbisyo ang ihatag sa gobyerno, kundili ang paghatag o kahigayunan sa katawan nga adunay panalagsa nga kasaulugan, ihatag ang kalipay, ihatag ang kalingawan sa gobyerno ngadto sa katawhan, kay usa kana kadako pong kaakuhan sa paghatag og kahigayunan nga ang iyang katawhan adunay makita, mabati nga kalipay ug kalingawan. Kanara ang akong gitinguha, usab magpahibalo nako ninyo. Sugod Lunes, mubalik na sab ako, mutambong sa matag flag raising sa mga kabaranggayan. Adtuon na pud nako ang mga kabaranggayan, kay naundang naman kining pagtambong nako sa mga kabaranggayan mo at tambong sa ilang flag raising. Karong sunod Lunes, ibalik na sab nako kay tungod ni atong panghitabo sa laing probinsya. Giundang to nato tungod sa tambag pud sa atong seguridad o sa mga security advisors. Karon ako pong hangyoon si Colonel Radam nga matag Lunes human sa unang Lunes sa matag bulan, makig-uban ko sa atong mga kauban karon na sab. Makig-uban na usab ko sa atong mga kauban sa mga kabaranggayan, kay parihas kita
nga nagserbisyo usab sa katawan. Ang paghatag og higayon ug kaangayan nga mo serbisyo sa katawan ato silang duyugan. Og mismo usab ang atong kalihukan sa Higalaay Festival. Tabangin ninyo sa pagdapit sa uban ninyong mga kahigalaan. Kay usa kini kabulan nga pagsaulog, panaghiusa, pagtinabangay. Tuod man, adunay mga problema. Nagpasalamat ako sa buhatan sa local school board nga nagahin og 30 milyones aron lamang magamit makumpleto ang usa ka problema nga tunghaan sa Kugman National High School. Salamat kaninyo uban sa 20th City Council ug sa local school board sa pagahin sa maong kantidad ang maong dakong kakulangon sa maong tunghaan kay walay kuryente, walay panubig, walay mga lingkuranan nga mag-unsa man ang maong tunghaan kung walay lingkuranan nga giapil sa pag-turnover. O kanang maong pag-turnover, seremonyas lang, wala gani paybawa ang lokal nga kagamhanan sa dakbayan o sa buhatan sa dipib. Muna ang dako kaayong kalainan. Apan, paningkamutan na, paninguhaon na sa local school board sa dili pa mahuman matapos ning tuiga, magamit na ang maong tunghaan. Bisan, sa dakong kakulangon, nga walay occupancy permit, kay wa may building permit, dili makahatag og occupancy permit tungod kay dili mo pirma ang buhatan sa Bureau of Fire Protection kung aduna ba'y kasiguruan ang maong building. Paningkamutan yun nato, kay dili na lang nato hunaw-naon ang mga kakulangon kung dili atong mapangitaan o paagi nga mapuslan, magamit ang maong school building kay para kana sa kabataan. So, nasayra na ninyo ang tanan. So, salamat kaayo sa mga nanglabay nga clerics nga serbisyo sa baryo, sa atong suroy-suroy sa baryo nga matag simana o sa matag Miyerkules nga People's Day. Dungagan pag yung Lunes, wala na yung ko'y adlaw nga ipahulay. Wala na ko'y adlaw para sa akong kaugalingon. Di bali basta ang ako kanunay kong duol sa katawhan ug ang katawhan duol kanako. Maayo ang presentasyon ni Dr. Perez. Maayo kayo to. Salamat kayo. Salamat kaninyo JRB. Gipangandaman yun ninyo. Ipangandaman ni Dr. Miranda apan nagpasalipod siya sa kadaganan nga di siya makitaan. Grabe kagayo. Sa inyong anibersaryo, kinahanglan mo ito inyong ipresentar aron mo tambong ko kuninyo kung dapiton. Kay hapit naman ilang anibersaryo. So, kinahanglan kung dapiton kuninyo sa kondisyon nga ibalik to ninyo ang inyong presentation karon. Karon kay adlaw mang natawhan sa atong Bisi Mayor. Wala may ikapamamulong ni Bisi Mayor. Ako na lang ang iyang gisugo. Ayaw pakyasa aron hingpit ang iyang kalipay o kasaulugan sa iyang adlaw natawhan. Adto ta maniudto sa opisina sa Bisi Mayor. Wala man siya ikasulti, ako nalay mo sulti ninyo. Kay natural na sa mga hingtungdan, dili yun makadapit o makasulti. Pero sa labtunon kaayo siya kanako, nga kanunay kong gisiko niya. Gisiko ko kaniya kay timaan.
suguon ti ka dapita ang tanan sa pagpaniod to dito sa akong buhatan. Malipayon kayo ang atong Vice Mayor Jose Bibot Rodriguez. Salamat kayo. Igo na kaayo nga makit-an ti ka nga malipayon ka sa imong adlawng natawhan. Kay lagi sa matag adlawng natawhan sa usa ka tawo, dili ikaguol ug ikabalaka nga napun-an ang imong pangidaron. Dapat maglipay ka, pasalamat ka, kay aduna nay usay laing tuig nga nadugang sa imong pangidaron. Sulod sa usa ka tuig, katong giingon nako ninyo, sulod sa usa ka tuig, matag segundo, matag minuto, matag oras, matag semana, matag bulan, ug abot sa imong adlawng natawhan, hagit ka na sa imong kinabuhi, kay walay nasayod kung makaabot pa ba ka sa imong adlawng natawhan. Munang pasalamat ta, malipayon ta, og hinaot nga daghang pangkatuigan nga mahatag sa kaitasan sa kasumaran sa adlawng natawhan sa atong Vice Mayor, nga gikinahanglan pa siya og daghan pang nagkinahanglan kaniya sa iyang talagsaon, badasigon o kakugi nga sa pagpangalagad sa katawhan, nga wala og dili nato makita ang kakapoy sa iyang pagpanerbisyo sa katawhan. Kaya ang iya lamang tumong ug tinguha nga malipayon kaayo siya sa pag-alagad ug pagtubag sa mga taong tanan nagkinahanglan. Labi na karong adlaw, nagkinahanglan kita sa usa ka pamahaw ug paniudto. Adto kita sa iyang opisina aron matubag ang atong gikinahanglan. Sakto ko o sayop? Sakto? Napay oras sa pag-order sa catering ni Vice Mayor. Dali raman kay iyang mga staff. Uy, salamat kayo sa inyong t-shirt. Kung dili mo nako paninglan, di yun mo manghatag sa inyong t-shirt. Kamuray gustong mo sulob, karon aron kamura po'y ingnon nga nagsulob mo nga nakapadugang sa inyong katahom. Dili na lang ko i-appeal ninyo. Pero di bali, kay nagtahod man ko nga di ko tagaan tungod sa akong pangidaron. Kay kanang maong kulura, ang ayan rana sa mga batanon. Dito, komedya. So, salamat kaayo sa tanan. Sa tanang mga kalihukan sa atong Higalaay Festival, nagdapit ug nagdasig ko kaninyo nga unta, hinaot nga inyong tambungan, kay kana para kaninyo sa paghatag ug kalingawan, pahalipay sa gobyerno para kaninyo. Kay karon pang higayona nga ang atong mga negosyante nagsuportar sa programa sa dakbayan. Dagko o kagmay nga mga negosyante nagpakita gyud sila sa ilang talagsaon nga pagsuportar sa mga nag-sponsor. Salamat usab sa tanang nag-sponsor sa pagtambong sa maong lansing sa Higalaay Festival. Salamat kaayo kaninyo nga mitambong gyud mo sa atong Higalaay Festival. Daghang bang nalipay? Nalipay ba mo? Muna ang inyong kalipay nako kauban sa buhatan sa Mayor's Office ug ni Vice Mayor Jocelyn Bibot Rodriguez uban usab sa 20th City Council. Uban sa mga department managers, salamat kaayo kaninyo nga mitambong mo.
mapahiyo mo ng akong mga department managers nga mitambong mo, salamat kaayo. Dili na nako usbon kay humanato. Kaya di ko gusto magbalik-balik. Basta importante, nagpaabot ko sa usa ka mainitong pagpasalamat aron sa pag-ila o paggahin sa panahon nga inyong gipakita uban sa atong mga katawhan. Labi na in taon katong mga katawhan nga naningkamot sa pagsuportar, pagtabang sa usa ka malampuson nga launching sa atong Higalaay Festival. Salamat kaayo ug daghan pang mga kalingawan nga dugang makalipay sa maong kasaulugan sa atong kapistahan. Hangtod yun ni sa Agosto 31. Grabe kaayo kining pagpangandam, labi na sa buhatan sa turismo. Salamat kaayo, Marky Halapadan, kauban sa imong mga kauban. Salamat kaayo ko. Salamat sa tanan, ug labaw sa tanan. Salamat sa kaitasan nga gitagaan kita sa maayong panahon. O ang seguridad ni adtong tungora, nagmalampuson ang tanan. Salamat kayo sa mga tanang barangay officials, sa mga barangay tanod, sa atong mga kaigsuunang kabaranggayan, sa inyong makanunayong pagsuportar nga ang tanang kalihukan ni atong paglansing sa Higalaay Festival nagmalampuson. Ug labaw sa tanan, dawata ang akong kinasingkasing nga pasalamat sa tibuok katawhan nga kagay-anon sa makanunayong suportar, kooperasyon ug panaghiusa. Kay kun wala kamo, walay kapuslanan ang lansing sa Higalaay Festival. Salamat kaayo sa tanan ug sa pag-uswag